Dihayo sa ka lay minister nga lalaki na matay. Unya dito na siya sa ganghaan sa taas itagbo ni Nyor Pedro. Unya gibasahan siya sa libro sa iyang kinabuhi. Kung magbasa ni San Pedro, nahukman nga ang maong lay minister ipasulod sa purgatorio 25 ka tuig. Kinahanglan sa siyang hugasan sa iyahang mga sala. Ug tuod man, kining maong lay minister gihatod sa mga anghel didto sa purgatorio. Sus pagsulod pa didto sa purgatorio, perting kuratas lay minister. Kay nakit-an man niya ang ilang kanhiaing padrikura dito sa sulod. Nyamingon ang lay minister, Padre, nganong naamang ka dinhi? Di ba pari man ka? Angay uta ka dito sa langit? Sus kay miingon man ang pari, Brad, ayaw kusganay mo tingog. Kay naar ba gatong kanhi ay obispo na aspikas kwarto. Mga igsuon, kinsa man ang atong gituuhan nga makasulod sa gingharian sa langit. Daghan na bang moingon, ikaw bishop, kamo mga pare, kamo gay unang makasulod dito sa gingharian sa langit? Ingnon mo nako ha, ang Dios ra ginasayod. Ay lang po ninyo ingna nga, kamo bishop, kamo gay mauna. Kay maulaw ta ana. Nasayod ba pud mi sa amo ang kaugalingong mga kakulangon? So, Diyos ay nasayod. Kung kami mauna, salamat sa Diyos. Kung kamoy mauna, salamat po sa Diyos. Pero mag-inampuay lang ta. Kaya nga naman, itang tanan nang inahanglan man sa kaluoy o gugma sa Diyos. Amen? Sa panahon ni Jesus, ang mga Pariseo, mga magtutudlo sa balaod, ug ang uban mga dagkong punuan, mao'y gituuhan nga mag-una sa gingharian sa langit. Kay sila man ang nasayod sa mga balaod sa Dios. Tungod kay sila man ang nasayod sa mga kasuguan, sila rapod ang makatuman. Mao na nga ang mga tao nagtuo nga sila gyud mauna didto. Unya, sa laing bahin, ang mga kubrador sa buhis, ang mga babay nga adunay daotang reputasyon, ug ang ubang mga makasasala, gituuhan nga dili makasulod sa gingharian sa langit. Wala man sila magsunod sa mga sugo sa balaod. Ang balaod mo importante. Busa ang mga pobre, ang mga kabus nga dili may dukar sa balaod, giisip sa dila nga makasasala. Kay dili man sila makatuman sa mga gisugo sa balaod ug sa pagtuman sa mga tulumanon sa templo. Mga igsuon, diya sa ebanghelyo nato karon, si Kristo naghatag magsambingay ba nga nakapatandog sa mga tao nga nakadungog niya. Nganuman, iyang gipasabot ning maong sambingay nga ang gituuhan nga mga tao nga mao'y unang kasulod sa gingharian sa langit dili man diay. Nganuman, sama sila sa anak diya sa sambingay nga mitubag sa amahan, oo, mo trabaho ko sa parasan. Apan wala diay mo adto. Kini mga tawhana, miyes sila sa Ginoo. Apan sa dihang gidapit sila ni Juan nga magbubunyag sa pag-usab sa ilang kinabuhi ug sa pagsugod og puyo ug matarong nga kinabuhi, wa sila mo patuo. Mao ni ang nahitabo sa mga Pariseo ug sa ubang mga kadagkuan sa templo. Sa laing bahin, ang mga gituuhan nga mga daotang tao mao di ayang mag-una sa pag-adto sa gingharian sa Dios.
Nganuman, tungod kay matud pa sambingay, sama sila sa anak, nga niingon samahan, dili ko mo adto, dili ko mo trabaho sa parasan. Pero, taod-taod, nakaamgo, ug miadto, ug mitrabaho. Mino sila sa Dios sa sinugdanan, apan sa dihang nadungog nila ang panawagan ni Juan na magbag-o sa ilang kinabuhi, mipatuo sila. Mao ni mga igsuon ang mga kubrador sa buhi o mga daotang babae nga nagbag-o silang kinabuhi. Abi ninyo mga igsuon, naadyo ko'y nailhan. True to life story yun ni. Usa ka babae nga daotag reputasyon sa lungsod. Mura siya talk of the town ba? Always. Kanunay libakon, kanunay dauton. Pero abi ninyo asa siya karon? Kanunay naana sa simbahan, imo makita, maoy mangunahan. You'll never know. Wata masayod, unsang nakapausab niya ba? Pero it can happen. Yung mao ni gipasabot ni Kristo. So unsa may hagit aning maong ibanghilyo mga igsuon para natong tanan karon, ang tubag conversion, pagbag-o sa kinabuhi. Sa unang pagbasa, si Propeta Ezekiel nagsulti nato nga ang Dios gusto nga kitang tanan mabuhi. Gusto sa Dios nga mobiya ta sa sala ug magsugod paglakaw sa katarong. That is what God wants from us. He wants us to have fullness of life. Kini ang gusto sa Dios para natong tanan. Unya sa ikaduhang pagbasa, si San Pablo nagpasabot nato unsaon nga makaangkon ta sa abundant life. Nga gusto sa Ginoo nga maangkon nato. Unsa may gingon ni San Pablo? Follow the way of simplicity, the way of humility, the way of obedience. This is the way of Jesus. Saint Paul tells us that we should have a heart and attitude like that of Christ. Ayaw ka mo paghinakog, ayaw pagpanghambog, hinuon pagpaubos ka mo, ug ayaw paghunahuna sa personal nga kaayuhan lamang. Gusto ni San Pablo nga atong sundon ang pamaagi ni Jesus, ang nindot nga dalan nga iyang gilaktan. Busa mga igsuon, angay ta mangutana karon, are we walking on this beautiful path of Jesus? Or are we still doing things out of selfishness to get praise from others? Are we just doing good things for ourselves? Mga igsuon, kung ingon pataani, we are going the wrong way. Sayop nga dalan ang atong gisubay, problema ba ning sayop nga dalan atong subayon, nga naman, di man ta kaabot sa ato ang gusto nga paingnan. Kung mao ni ato sitwasyon mga igsuon, nan kinahanglan natang mo U-turn, mubalik sa Dios. Conversion. To convert is like making a U-turn, changing direction, going back to God. Just try to imagine. Intention mo, watos baklayon, nag-drive na kasi mo sakyanan. Then naka-realize ka, uy, padung, magkos mangga. Wrong way. Nausa may mong buhaton. Matagoy-tagoy balang kanya, dayon lang gyapon kagdagan? No. Once ma-realize nimo, U-turn jud ka. Mangita kag paagi nga, makabalik para nga makadto ka sa imong gusto nga direksyon. Ay nagdugay-dugaya. Daghan sa ato. Kay balo na ta nga di ni mao nga dalan padulong sa Ginoo. Gidugay man ta.
kaskas lang tagasulina. Kung mas dugay kang nagpadulong sa sayop nga dalan, mas dugay imong pagbali. Ang problema, sister, usahay, sa sige na itong dugay-dugay, mahutdan tagasulina. Oh, abot niya atas kamantayon. Jesus is the only way that leads us to God. All other roads lead us to a dead end. Mga igsoon sa atong kinabuhi, no? Ato lang gudin dawaton. Sayon na mawala ba? Dali na masaag. Sahay mo, yesta. Di madugay mo, no na punta. Magbuhat ta og dili angay nga buhaton. Isip mga anak sa Dios. Atong pag-ampo karon ha, may sama ta sa anak nga sa dihang nakaamgo sa sayop niya nga desisyon, nihukom siya nga magbag-o ug musugot sa kabubuton sa Dios. This is the loving invitation for us today. We are asked to turn back to God. Unsa may tabo kon magbuhat ang sala, mitalikod ta sa Ginoo. Sa atong paghinulsol, unsa may tabo? Ato bang tagbalik sa Ginoo? Unya kabalo mo, sa atong pagatubang ug balik sa Ginoo, makita nato ang Dios. Wa siya mohawa. He is always there, waiting for us to come back. This is the beauty of the Christian life. Please understand, conversion is not a one-time event. Conversion is a lifelong quest to become more and more like Jesus, our Savior. Again, the beautiful thing in our Christian life, we have a God who is faithful and merciful. The beautiful thing of being a Catholic is that we have the sacrament of reconciliation. Diya sa kumpisalan na kanunay ang Ginoo ba? If there is one thing that God would like us to remember for life, it is this: you are always welcome to come home. Tapuson lang nako ni sa pagdapit ninyo ha. Na nag-ingon, the best way and the easiest way to go to Jesus is through Mary, the loving mother. Kinsa may mas labing na sayod ug nakaila kang Hesus, dili ba ang iyang inahan? So kung gusto ta makasabot unsa ang gusto ni Hesus para nato, duol ta sa inahan. October na ra ba? Unsa gani ang bulan sa Oktubre? Bulan sa Santos nga Rosario. Ako magdasig, inyong obispo magdasig ninyo. Ampo ta, Rosario. The Rosary is the roadmap to Jesus. Ang tanang kinabuhi ni Jesus naa sa Santos nga Rosario. Magampo ta ani nya, magampo nga mahinuklugon, mas makailat ta ni Jesus ug mas makatuod ta sa dalan nga iyang gusto nato nga palaktan. Matag alas 6:15 sa gabi, dapiton mo namo, join us in praying the Holy Rosary every day.